Good morning guys. Happy Sunday sa tanan ha, sa atong mga followers da. Natay nagluto tag saang guys, saang. Saang na nagadag ko guys oh. Pero lain na musang guys kay pagtipak na ko sa martilyo na inani na siya. Dili na siya kuan. Makuha na siya kay gitipakan na siya. Tapos natay lukot ba na siya? Kasi itong sausawan guys. Ngaon ta mga on. Hoy, happy Sunday sa tanan ha. Ito yung suway na yan eh. Yan. Pero, fantastic mo. Tamis guys. Ano? Inaansit mo guys kung magkuha mo ginani. Na, tanawa. Ako nukdukan og martilyo ba. Ay mga kamoy-kamoy. Makita na siya. Nga. Makita na siya ba, siwil na siya daan. Martilyo na katapat na. Papaakan mo plies, sos martilyo hunop. Bantay lang po kay masig malagputan ng muntiin. Kaya yung sales ba? Tapos inani guys oh. Daghantang mapili yung guys, kurba guys. Anong taga palunpon na dito na ninda. Mga laman dagat na. Natay saang sa ilawom guys. O saang aninikad. Hindi maka-aninikad kaya di makuha. Sa gagmay ba pero lami. Unya ata sa gagmay guys, ini karot sa mga dagko na. Ang kuti kayo. Tamis-tamis ng margarot-harap ba? Kaya gamay rin magsabaw. Kumusta na mo tanan ha? Shout out again. Hindi na ganyan ko taas guys. Thank you so much. God bless you all.